Maayong pagabot diri sa storya ni Juan. Dili ni si Juan Tamad, kundi si Juan nga storyador. Mga higala, mo ni atong bagong programa sa online para kaninyo. Ako din si Paul na OFW diri sa Singapore. Isa ko ka developer sa software program, maghimo og mga program diri sa Singapore. And then panaagin mga sa mga pandemic nakahimo mi aning creation para lang malingaw pud ta diri sa internet. So ang atong bagong programa mo ni siya ginatawag nga storya ni Juan. Naani siya Bisaya o Tagalog version. So kini nga version karon kani nga episode, first ever episode din nato ni tuod, na ang title mo ni siya ang isa ka tambok na manok ni Mang Diego. Mo ni atong first ever episode sa storya ni Juan. Isa ni siya ka isa ni siya ka original na gihimo nako para lang ma-share nato ang mga maayo na mga story natay maayo nga makuha mga aral in Bisaya and in Tagalog version nato. So kani atong bagong episode karon natong sugdan, mo ni atong first ever nga episode natong sugdan diri sa storya ni Juan. Ang title is ang isa ka tambok na manok ni Mang Diego. So sugdan na nato. Kani adtong panahon, isa sa kalayo kay nga bukid sa Don Carlos Bukidnon sa isla sa Mindanao. Naay isa ka tigulang na mag-uuma nga ang iyang pangalan ay si Don Diego. Si Don Diego na dili kayo ilado sa iyang lugar ug halos wala gyud mailhi kay tungod lagi sa iyang kayano ug dili po ni siya hilig mag-abi-abi ug sa iyang mga silingan. Nga pertira ba pud kalagyo sa iyang mga silingan kay kabaw na mo sa mga sa bukid. Medyo nagi layo jud kay nga lugar nila. Lagyo kay mga silingan ngayon ana. So si Nong Diego na dunay asawa nga ang pangalan ay si Nang Amelia. Nga perting buutana ug suportado kay niya ang iyang bana na si Nong Diego. Si Nong Diego og aduna po ni siya isa ka anak nga pangalan ay si Eduardo, 12 anyos. Nga matinabangon kay sa iyang ginikanan sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi ug bulhaton sa ilang farm. Ug nag-eskwela pa pud kining bataan ni. Ug in fairness kang Dodong Eduardo, naa pud din siya pangutok bisan sa ilang kawadon sa kinabuhi. Kining pamilya ni Nong Diego naani sila'y kahadlok pud sa Ginoo bisan sa ilang kawadon. Dili ug dili ni sila mamintaha og tao ug dili manghilabot sa ubang butang sa ubang tao, labi na sa kwarta. Si Nong Diego hilig ni siya magtanom sa ilang gamay na yuta na para lang sa ilang konsumo o igo-igo pud ipamalit sa ilang bugas. Naaman sila'y sudan kay kini si Nong Diego na may mga utanon ng mga lagutmon, bugas na lang ang ilang kulang. So ang uban na ilang mga utanon, mga lagutmon, ilaning ibaligya dito sa uban, or whether silang silingan or dito silang
mo baba sila dito silang na merkado silang lugar. Perting daghana na iyang mga utanon ug mga lagutmon ug dili ni sila magproblema sa ilang kada adlaw na pagkaon tungod kay kugihan lagi ni si Mang Diego o pananom. Isa ka adlaw nagstorya ni silang Nong Diego ug ang iyang asawa si Amelia. Tara paminaw na to. Pang Diego, asa man ka? Samtang nagluto si Nang Amelia sa ilang gamay na abuhan. Niara ko diri day Amelia. Busy pa ko atiman sa atong mga utanon ug nagkuha pa ko diri og kamote og bulanghoy para maluto nato karong buntaga kay mintras sayo pa Lunes ra ba karon ting eskwela ni Dodong Eduardo para na po siya mabalon pud kay perti ra begini siyang layuan ning ilang eskwelahan ng baklay patawan ning bataan ni. Oh no! Pang Diego, sakto na pang kay dili na to mahurot ng pagkauna pang. Mapanos niya na, sige ka. Oh. Tuhod day. Day Amelia, nasayop ko sa pag-estimate da. Usahay malimot man ko day kay lahi gyud pud ning magkaidara na ta. Saba dia pang. Permi gyud ka malimot da. Og gas nangigayo nang imong linya. Ingal lang gyud pang nahan kay ka ng kamote. Og mao dayng nanambok po niya itong mga utan kay ug mga lagot mon kay perting daghana sa yung gas manggawas sa imong lawas pa. Inikaon ni mo permian ng kamote. Sakto gyud ka day Amelia. Today, unsa na yung oras ron day? Palihog kog tan-aw ng sa atong orasan dihay kay si Dodong Eduardo wala pa ni mata no. Ay tuod pang. Kinigid bataan ni. Katulog na punog balik tingali. Sa kaduka pa niya. Busy man gud na siya. Permi sa iyang assignment. Assignment ba gid yang gidukian ni Dodong Eduardo gabi? Oh, taon. Assignment lang gito. Mata ko na dumdum. Permi man na siya. Taon perti po ning kugihana ning pataan ni. Bisan wala bisan pag wa migrado sa iyang amahan pero naningkamot gud mi na makapa-eskwela sa akong Dodong Eduardo. Pero sige lang, makalampos na lagi ning bata ni. Puhon maloy ang Ginoo. Dali ra ba pud ni dili ra ba pud ni makatabang niya kay sa iyang mga assignments labi na sa mathematics. My goodness. Pero arang-arang ra pud mi sa English. Mina. Dodong Eduardo, mata na dong kay mag-eskwela pa ka Lunes pa ya karon. Nalimot ka? Unya layo para man ang imong baklayonon dong. Dayon ni hatod lang tika diha sa unahan dong kay ikaw ra tiwas baklay sa as usual lang kay layo kaayo di na makakaya imong inahan saka dito sa medyo may bukid gamay, mga buntod-buntod. Kapito pa ka nga mga rivers diha. Oh no! 7 pa ka rivers mo baklayon nun ha. Diya ra ko sa first nga river ha. Saan na oras ma? Alas 5 na sa buntag dong. Patay na. Ako mga inay. Ay, nagdaob na po ni si Papang Diego karon.
Kay Diego, akong mga nilabhan, uniforme na ako. Kay manimaho ba? Ang buntag daytay. Dong, ayaw ka utuday dong yung mga nilaban. Sorry kay Dong, kung ka na may buntag po Dong, sa imong mama po. Kay Day Amelia. Okay ra tay. No problema tay. Perfume ko na tay. Unya later in-eskwela na nako. So, diri lang sa takotog nga amigo Kayla nga higala diri lang sa takotog og ato ning sundan ang storya ni Mang Diego nga nung isa ka tambok nga manok niya. Isa ra pud ka tambok nga manok. Sa Bisaya pa nay mga Bisaya nga manok, nay mga kaber, nay mga boiler nga manok. Ilado kay na sila ng mga manok nato, mga buhion na mga backyard farmers nato, di ba? So, ang pangutana karon dinhi nganong sa isa ka klase nga manok nganong nay isa naglahi. Nay isa naglahi nga siya ra pud isa tambok. Ngaano ka ato ning subaybayan ng mga kaniatong original na programang na ang title nga ang isa ka tambok na manok ni Mang Diego. Ra taning sundan sa sunod. So kita ta sa atong next na episode diri sa storya ni Juan na original nato nga komposisyon. So kung naaday mo kung nagustuhan ninyo niya kung programa kaning episode, pwede paki-share, paki-like, give a thumbs up sa atong channel para daghan tag ma-share nga maayong mga storya diri sa atong channel sa Storya ni Juan. Kung aduna daytod mo'y mga storya na mga maayo, i-submit niyo din sa moa o naka-flash na sa iyong screen ang akong email address para atong mabasa din o atong ma-broadcast diri sa Storya ni Juan. O natay Tagalog o Bisaya version kung mga Bisaya mo, kung gusto mo basahon o sa atong kaugaling pinulungan, inyong ibutang as Bisaya, or kung Tagalog po ang uban, so syempre ito mga Tagalog napot Tagalog version nila dito. So kinilang sa then ato na siyang i-publish na muna after na. Basta mga tarong lang na mga inspiration or mga funny maayo na mga funny stories, pwede po na siya. Basta ayaw lang na mga dili maayo. So dapat natin makuha na mga maayong lesson or para ma-share na to sa atong ma-publish na to, para pwede po siya pambata atong basahon din pwede po siya ang dagko mga pang good vibes lang na to. So diri lang sa takotog higala o kita ta sa sunod na episode aning isa ka tambok na manok ni Mang Diego. Bye bye.